God is good all the time. Niingon dinhi, nangutana ang mga sulugoon, gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot? Og miingon ang tag-iya sa uma, ayaw, kay unyag, pagpangibot ninyo sa mga sagbot, maapil, ninyong ibot ang trigo. Usa sa mga pagtulunan nga atong masabtan sa sambingay, nga maoy sagad atong kinaiya, ang pagkamadali-dalion sa paghukom. Ang pagkamadali-dalion. Mga usahay, tungod sa atong madali-daliong paghukom, makabuhat ang mga butang nga dili maayo hinuon. Sama, kung giputugtan pa sa tagiya sa uma, ang mga salugon nga ibton, ang mga sagbot, samtang nagtubo pa, maapil hinuon ang mga maayong trigo. Nayo sa kaistorya ini, serious na nga istorya, pero istorya na gihapon siya. Lami kayong paminaw ning sambingay, pero atong punan og gamayng experience sa kinabuhi. May usa ka ulitaw nga buotan kayo siya, kugihan. Graduate siya og agriculture. No? Unya samtang nagtubo siya, doon na siya gigalam nga ero Rusty ang ngalan. Mga 6 years old na ang ero. Kasaligan gyud siya, iyang masugo, makasabot sa iyang mga gisulti. No? Maayong mubantay sa balay, og dili siya ingon og isog kanang offensive sa mga tao. Buotan gayud nga ero. Unya, naminyo siya. Ang iyang naminyoan po usa ka nurse, no? Nga nagtrabaho dito sa sentro sa lungsod. Karon, after 1 year nga panagtipon, nanganak sila. Usa ka cute kayong bata. No? Then after the months of maternity leave, ningon ng asawa, Han, mo report na ko sa akong trabaho. Na okay, ingon ng bana, sige lang. Ang bata, ako'y bahala. Ingon ng bata. Total, ang bana, graduate man sa agriculture, pero iyang gitikad ang nahabiling yuta sa ilang ginikanan nga humayan. So matag-adlaw, maato sa dito sa humayan, ayuhon niya itong mga pilapil, labi na ito ng mga buhang, iyang punan. So nananghid, no, very sweet, peaceful, ay lang magtiayon, happy. So giandam sa asawa, ang basket, nga naa ang lampin, naa ang gatas, naa ang tanan nga kinahanglan sa bata. Ningon siya, ningon ang bana, ako ran dadlhon si Bibi dito sa uma, no? Total na mas Rusty, muda bantay niya. So ang pingi biya ng atong anak, ha? Siyempre. So tuon man milakaw ang asawa niya, dito na, gidala po sa bana ang iyahang anak, no? Og nagsunod nila si Rusty, ang iyang ero nga buutan kayo. Pag-abot dito sa umahan, nakita siya mangga, day nga mubo pag ang sanga, iyang naghimo siya duyan nga para sa iyang anak. Kay matulog manginang bata. Iya pong gisabit ang basket diya sa tapad. Dahil giinan niya ang iro, Rusty, muadto ko dito sa unahan. Bantayin ni baby, ha? So nakasabot ang iro niya. Bantay biya. So miadto siya sa unahan. Kay may giayo siya nga portion sa humayan nga naguba. After 1 hour, maybe, kalit nga nag-aw-aw ang ito. Aw, aw, aw. Grabe ko kaiso nga. Aw, aw, aw. Siya, huy. Hala, si Rusty. So, rush kayo ang iyang huna-huna. Tingalig mihilihok si Bibi. Gisakmal ni Rusty. Pastilan nga, layo-layo na ba ito iyang gikuano? Iyang gitrabahuan. Murag sa mag-abo. Dali-dali niya dala iyang sundang o miadto sa nahimutangan sa iyang baby. Gadali siya o niyang iro, parang grabe yung aw-aw, murag may gibugno siya.
Pagkataon-taon, dagdagan si Rusty, paingon niya, duguan ang baba og naong. So, ang akong bibi, wala na, no? Wala sa ilaing gihuna-una, gipatay ni Rusty ang iyang anak. So paggadol na sa iro niya, arong musugat, iya na yung gitigbas, putulin taog liog sa iyang pinanggang iro. Gahilak siya galuhod at tubangan sa iro. Wag. Nganong imong gipatay, no? Lamenting, nganong imong gipatay, ni salig ko nimo, all those things. Dahil nahimas-masa na siya, hinahiniya paingon sa mangga nga, gibutangan sa duyan. Gibiyaan niya ang iro na matay na. Hapit ko na putol tong liog in taon. Pag-abot niya, ang duyan, tahimik ra, wala gid maglihok. Unya yang giduol, gitanaw niya ang ibibi, murag anghel nga natulog. Unya sa una, sa ilalom sa duyan, nakita si dakong bitin. Dakong bitin nga patay na. Mauto'y gikalaban ni Rusty. O diya si nakaamgo, giluwas diya sa akong iro, akong anak. Pero wala na, napatay na niyang iro. Kanabang dali-daling paghukom. So, mauni ang usa sa mga atong kinaiya nga gipunting sa Ginoo, pinaagi ni ining sambingay karon. Matag usa ka nato. Naninguha tuod kita nga mahimong maayong tao. Simba, pangumpisal, paningkamot og mahimong maayong silingan, paningkamot sa maayong trabaho, everything. Fulfilling, hopefully, the teaching of the Lord. Pero naagi mga panahon, mubo tagbuot, daling muhukom, ilabi na sa mga silingan o isig katao. Ang ngilad pagyod, kay sa atong paghukom, mas labaw gyud ta kanunay sa uban. O atong patyon ang ato silang patyon, ang dungog, pinaagi sa dili maayong chismis, mga marites o mga marisol. Wala pa gani masuta. Kita pong naminaw, wala pa gani masuta kung unsay tinuod, ato dayong mihukom na punta, hangil at yun na siya. Pero tanawa, usab imong kasing-kasing. Kung ang ibo bang kinaiya, dili ba sama kaniya? Mga manggani nga mga igsoon, dinhi sa itong ebanghelyo karon. Ang unang parable is, teaching us, ningon ang Ginoo, ang nagsabod sa mayong binhi, ang anak sa tao, walay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Everything He has done, everything He did, nagpakita siya ang gugma, kaaghop, kamapausanon, wala siya gisaway, gawas niya itong mga eskriba o mga parisiyo, nga wala gyud mo tuo kaniya bisag nakabati sa iyang pulong. Wala sab siya gihukman. Gani, ang pinakamakasasala, iya manggiayo o gipasaylo, sama ni Maria Magdalena, sama ni Pedro nga gilimod siya makatulo. Maagop ang Dios og maluluyon. Og maunay gusto sa Ginoo, please imitate me. I am your teacher. Kung ako nga inyong magtutudlo, nagbuhat ining tanan, buhata usab ninyo ni siya. Ang gugma. So hinaw ta nga ato ning mahinumduman, naay mga panahon nga ma-provoke ang atong anger. Naay mga panahon nga dito yun, mubutag lubot nga, dali ka itang muhukom. Please, naabay tayo sa psychologist, count 1 to 10 before you say something. Count 1 to 10 before you do something because your judgment might be a mistake. No? Sa laing bahin, maigsoon, ang atong Ginoo usab nagsumpay og duha pa ka parabol sambingay sa mustasa, liso sa mustasa. Mingon siya, kung atong hubaron po ni siya nga sambingay, mingon siya, bisag gamay pa sa lugas, sa balas, nga anaa sa imong kasing-kasing nga pagtuo o paghigugma, mahimo ka ng gamhanan
sa pag-ibot sa mga dili maayong butang sa imong kasing-kasing kung imo ning patubuon. Daghang mga tao moila kanimo, mura silang mga langgam, mga tao nga makigsuod kanimo, gani magpalandong sa imong kinaiya nga maayo. Ug mao nay gitudlo sa Ginoo. Ikaduha, katong yes, no? Kanang atong gigamit sa pan. These are good things, no? Ingon sang Ginoo, sama gyapon na sa sagugma. Bisag gamay ra ang imong ibutang sa minasa nga harina, mutubo ang maong harina. No? Walay imposible sa Ginoo kung ato guys yan sundon. Ilabi na ang gugma, pagka mapabsanon, pagka mapasayloon. Mao ni atong giawit diya sa Salmo Responsorio. Maingon dire, Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Og si Solomon, mausab kini ang iyang gibatbat sa iyang pag-ampo sa Dios ang kamaayo sa Ginoo ug kamapasayloon. Og si San Pablo usab naghatag kanatong kalig-on. You receive the Holy Spirit, and it will be the Holy Spirit who will enlighten your heart, enlighten your mind. So, makingin siya, batuni ang Espiritu sa Dios, aron kunay mga panahon nga ma-provoke ikaw, dili ka daling muhukom, because the Spirit is wisdom. He will teach you what is right and what is good and what is bad, what is evil. Lastly, atong hinumduman, ining kalibutana, dunay duha katawo nga nagpuyo. Ang mga maayo ug mga dautan. Ang mga maayo, kita nga nagpasilong sa kahayag sa Dios, sa iyang gugma, ug nagbuhat sa iyang mga sugo. Ang mga dautan, naa sa ngit-ngit, kanunay nagtago, kanunay nagaplano unsay buhaton, aron kita masukamod o mahulog sa ilahang litag. Mao nga kinahanglan mag-amping kita mga igsoon. Mag-amping nga dili mahisama kanila. Usahayan pagpakaron ingnon maoy timaan nga kita bihag na sa yawa. Apan ang Dios sa iyang sama sa gibatbat karon mapasayloon siya. He will wait patiently for us to realize where we are, what we are doing. And He is ready to forgive, ready for reconciliation. God is good all the time. Palihog manindog kitang tanan. Mga igsoon ko diha ni Kristo, nagkatigom kita isip katilingban aron pagsaulog sa misteryo sa kaluwasan. Sandali.